Blessed morning, everyone! Kumusta ka mo? Kumusta? Ayun, tibok adlaw. Na ako'y mayong balita kanyang makaigsuunan ko. Sa Matthew chapter 10, verse 20. Amen. Hallelujah. Kay ang pulong nga inyo unyang isulti, dili inyo. Kung dili, iya sa espiritu sa inyong amahan nga magsulti pinaagi kaninyo. Amen and amen. Salamat Panginoon sa imong balang pulong mga kaigsuunan ko. Kung nagwali kami o nag-share og pulong sa Ginoo gikan sa Bible, dili ni gikan sa amo. Kung dili gikan sa espiritu nga amahan na misulti kaninyo. Ang kaning mga pulong gikan sa Bible, dili ni gikan namo kun dili gikan sa espiritu ng Panginoong Diyos na buhay. Amen. Hallelujah.